Hello mga kabash! Welcome back na pud sa among YouTube channel, Miss Jimmy. Bisan sa kabugnaw sa panahoning dapita, dunay atin ako mga kabash. Nga nagahatag og kainit este, nagaluto og mga lamian nga pagkaon. Ayaw lang ko ninyo pangutan akay, wa ko nasayod sa mga ngalan niini. Basta lami lang tawon, unsaon na lang. Kung kaunon, inubanan pagyud na sa mga manindot nga plastada nga magdi na gid kaganahan ani mo tandog sa kanindot. Pero kay tungod sa kalami, di gid kalikayan oy. Makakaon yung kagwanat ni ini so kanang mga kabugnaw diha sa gawas, wa na sa mga pagkaong lamian nga nakaandam sa lamisa. So, salamat mga kabash sa inyong padayon nga pagsuporta sa mong YouTube channel. Hinaot mi nga padayon gyapon mo suporta pamaagi sa paghatag og comment, like, click subscribe, and notification bell. Thank you!